Hello everyone! So, ako ay nakapalit sa tamban. Ade, pankaskas ko san, dili. Ade, tamban. 50 kilo. Ay, 60 kilo. So, nagpalit ako sa kilo. Mao na latong budget pan, palit sansora. So, impact ko na lang siya tamban. Okay, 100 pesos na laan, kwarta. Akon himon siniis. Pritohon ko. Tapos prito tapos paksiw sa suka. Okay, mo na gad ang didi, tas ayon sa akong asawa mo ko siya paksiw sa suka. Tapos pritohon. Mapay na lakay naglibot ang tamban. Kanina pak nagparahulat sa tamban. Marasa latin tamban sinog ba, diba? Tapos imo sausawan kuan tuyo na may limon, kamatis, diba? Dabis latan sinog ba nga tamban pag namamariko sa dagat. Diba? So, intatanggalan ko siya kuan kaliskis kay para pag prito diri maiha, tas maprito an iya panit iya sulod kay di mo nga ni himbisan mag-iiha. Tapos pagkaon mo magparaha kuang ka pa. Malyanan mga isda kay tungod sa ginsara gin paparaaya dan San Juanico Bridge. Kaya medyo mahal ang mga isda yan. Dito sa San Juanico Bridge ginaagi na tanan ng mga produkto tikang sa Leyte. Yan na rin na ambot ko hindi na niren agi. Naiha pa iton butang nga 2 years pa kuno. 2 years pa kuno siya. Pagpara ay dun maiha. Waray nga ni sura, waray isda. Napupurga kami sa bunay. Street among bunay. Iniiba-iba ko nala na luto kay para dire gihapon nakakasumo. Pag human scramble mo ko siya sa ni side up. Mula iton scramble sa ni side up. Danay naman kung magkuhan si akong asawa si Makisan kuan san laga nga bunay ginlalaga ko, pero mas better an sunny side up
Kaya matabangan, natatabangan naksan laga. Diba? So, tapos ko na siya asangi, hugasan ko na siya. Sa ano, hugasan ko na. Dua. Akong kamera sa cellphone. Nagkukuan na liwat ng hayag. Rebong sa kamanukan. At tulo. Tulo ka bisis ko siya ginugasan. Para lang sa makuan. Pag wala nga niya, pag imo na kuan ang dugo niya, nakuan pa. Sakto na ito. Diba? Busag na ako. Mabusag na. So, like what I said earlier, wow, nag-English. English ang tangan liwat dito. So, naman. Pag inay. Pwede nga si baby. Pwede nga si baby. Tapos ako na erong mo. Kuna sa kanay. Like I said earlier, akon siya papaksiwon, then pipritohon ko. So maglay na kanisan pan 3, 2. Pagre-rebong ang kamanukan, mag-adjust na lakam. Karebong sa mga manok. At ade, paksiw na. Ako la sinibo ititimpla na lamas is laso na tapos luya. Maula iton. Maula iton. An aton lamas marasa pero tipid. Marasa na tipid pa. Wilma nagtitinipid. Kay ungod man. Kay makurigit magsigi gastos. Kay bagadawan waray kiting gagastos sa nakabataan. Di ba? Pinipidak uri ang kwarta. So, ayun, may dakit lasuna. Tas loya. So, wari ko na ipakita kay halaban naton video. Times sa naton video. So, katulad sa nakon ginsiring kanina is kuan. Kailangan ta magtipid, di ba? Ini bisan duwalay ni nga klase nga lamas. Marasa na ini. Kaya permi ko ni siya ginihimo. Kailangan ta magtipid.
kabataan, maaram naman ngaro. San era karuyat. So, gimbutan ko na siya luya, lasuna, tapos adii, bitchin. Diba? Butay na to nga bitchin, ang sobra la. So, gindugnan ko siya san adi. Tapos, asin. Asin nga malagay na. Okay, nauranan. Tapos, suka. Tapos, butangan ko pa ni siya san guti ay nga tubig. Tapos, pag kumalagkad niyan, bubutangan ko siya mantika. Tronta san asin. Kay, para diri siya matabang. Diba? Okay na ito.